Kumusta kamo mga kaigsunan nga makakita ni akong video dinhi sa YouTube, sa akong YouTube channel. So nalipay ko nga makapadayon kita sa pamalandong sa pulong sa Ginoo. Kani si Rodrigo Kamingawan Jr., Pastor Rod, dinhi sa amo ang Facebook o sa akong Facebook, naapong ko'y kanang sermon dito. Maghimo po ko Facebook Live. Kung makita ni mo, Rodrigo Kamingawan Jr. sa akong Facebook account. Dinhi sa YouTube channel o account na ako, uban sa akong asawa, Rod Anjanette. So doon ako yung mga gipan-download nga mga wali, may tungod sa pulong sa Ginoo. So wala kabalo, ako si Rodrigo Kamingawan Jr., pastor ko, nahimo kong pastor sa United Methodist sa mga 5 ka tuig ug karon nagpadayon pod sa pagwali sa pulong sa Ginoo. Sugod ko wali sa pulong sa Ginoo kadtong 18 pa ko, then hantod nga karon padayon ta sa wali sa pulong sa Ginoo. Dinhi sa lugar akong gipuy-an ako diri sa balay, akong asawa pod si Jeanette nagtrabaho. So padayon ta nga mamalandong sa pulong sa Ginoo. Kung ikaw asa man ka nga makakita nini nga YouTube video, hinaot ko nga ang Dios makigsulti kanimo sa imong kinabuhi mahitungod sa iyang pulong. So pwede kong tawagon Pastor Rod o Brother Rod o ako nickname po dito sa Pilipinas sa Junjun, Brother John in pamaniana. So salamat sa imong time nga makauban kita sa pulong sa Ginoo. Ako ang gihanyo sa pagkigkuyog kanako sa pagmalandong sa pulong sa Ginoo. Dinhi sa nakasulat sa libro ni Santiago. Santiago, kapitulo 1, versikulo 12, ngadto sa 15. Basahon ako ni siya una sa Bisaya ug sa English para ato masabtan. Ang atong tema nga hisgutan nato mahitungod sa pagsulay ug pagtintal. Pagsulay o pagtintal. Ingon pa diri sa tagasulat, bulahan ang tawo nga mubarog taliwala sa mga pagtintal, kaysa iyang pagdaog makadawat siya sa kinabuhi. Ang ganti nga gisaad sa Dios alang ni adtong nahigugma kaniya. Kung ang usa ka tawo tintalon, dili siya angay moingon, kining tentasyon gikan sa Dios. Kaya ang Dios dili man manintal sa pagbuhat og daotan ug dili usab siya motintal kambisan kinsa. Apan moabot ang tentasyon kung ang tawo hayluon og danihon sa iyang daotang tinguha. Unya ang iyang daotang tinguha manamkon og manganak og sala inig ka hingkod na sa sala magdala kinig kamatayon. So basahon po nako kini sa English. Testing and tempting. Happy are those who remain faithful under trials, because when they succeed in passing such a test, they will receive the rewards, the life which God has promised to those who have Him. If we are tempted by such trials, we must not say, "This temptation comes from God." For God cannot be tempted by evil, and He Himself tempts no one. But we are tempted when we are drawn away and trapped by our own evil desires. Then our evil desires conceive and give birth to sin, and sin, when it is full grown, gives birth to death. And do not be deceived, my dear friends. Every good gift and every perfect present comes from heaven, and it comes down from God, the creator of the heaven and lights, and who does not change by a cause of darkness, by turning by His own will, and He brought us into being through the word of truth, so that we should have first place among all His creatures. So napadayon ako nagbasa sa verse 16. Basahon lang po na ako sa Bisaya. Continue. Minahal kong mga igsuon, ayaw kamo palimbong. Ang tanang maayo og himpit nga gasa nagikan sa langit.
gikan kini sa Dios nga maoy nagbuhat sa kahayag diha sa langit. Dili gayud siya mausab sa pagpakitag landong sa pagkausab sa iyang pagbuot. Hinimo kita niyang mga anak pinaagi sa pulong sa kamaturan aron ang tanan niyang gibuhat mahisama kita sa unang mga bunga. Dalaygon ang Dios sa iyang pulong. Magampo kita. Ginoong Dios, nagaampo ako sa ako mga kaigsunan na panalaginan mo sila nga pamaminaw nini nga nasab ako Ginoo, tugutan mo Ginoo nga gamiton mo ako para mahatod ang imong mensahe. Sa ngalan ni Jesus. Amen. So, kumusta ka mo nga makakita ni mga Cebuano o mga Bisaya? Kumusta mo diya sa Cebu? Asa nga dapit sa Mindanao? Akong gipangumusta ka mo. Ako, nangumusta ko diya sa Zamboanga del Norte, sa may dapitan. Diha ako dapit sa Sawang, Sibutad o kaha sa Iligan, sa Linamon. Kumusta mo diya sa Davao, sa Samal Island, o sa asa nga dapit diha sa Mindanao. Sa ako mga igsoon diha sa Dumaguete ng Pastor Jesse, Pastor Maricel, o guba na ako nga mga pamilya. So, kumusta ka mo? Kamong tanan nga ikaw nga makakita nini talaygon ng Dios nga nakapaminaw ka karon sa pulong sa Ginoo. Dili kini siya aksidente kundi tuyo sa Dios. Ang atong hisgutan kanang ginaingon nga pagsulay ug pagtintal. So unsa may kalainan sa pagsulay ug pagtintal, no? So sa English ining pagsulay test na siya, testing. So usahay kadumdum ko sa una. Inig sa high school life na ako o dito ko seminary, kinahanglan gid nga magtuon og maayo kay aron nga makapasa ka sa exam, sa test. So ang test mao po na ang exam. So dunay panahon nga moagi ta sa pagtest sa atong kagalingon, sa exam, kung makapasar ba ta o dili. Kana gisukod, gi-measure ta. Ang pagtintal lahi po na siya kay ang tentasyon dunay lahi nga direksyon aron sa pagguba sa imong kinabuhi. So ang pagsulay nagpagsubok na siya sa Tagalog nga nagapakita nga testingan ang imong abilities, ang imong pagkaikaw kung makapasa ba jud ka. Ang usa ka example kayo nga giisgutan sa pulong sa Ginoo sa pag-testing o pagsulay nga ang Ginoo maoy gikanan sa testing, pagsulay. Adumdum ta si Abraham gisulayan sa Dios. Nga iyang anak nga si Isaac nga bugtong niyang anak kay Sarah, kay si Abraham nakaanak man siya ni Hagar o si Ismael. Pero ang iyagid nga legitimate nga anak nga gisaad sa Dios mao si Isaac nga bugtong anak. Ingon ng Dios nga Abraham ihalad ang imong anak. So nahadlok nasakitan kay si Abraham kay naanak gud nila nga siya 90 na, niya si Sarah 100 years old na, niya atong higayon na mga tigulang na sila. Unya gipangayo sa Dios nga ang iyang anak nga bugtong nga ihalad sa Dios kani adto to niagi inahalad. So sa diha nga napadulong na sila sa bungtod sa muraya, kana mabasa to ni siya sa Genesis nga mga part kung nagabasa tag Bible. So sa diha nga si Abraham nisunod gayud siya ug diha nga yantang ihalad diyang anak inang talubaon ningon ang Dios, Abraham ayaw kay nakita na ako na tinuod gid ka sa imong pagtuo. Nakita na ako nga imong pagtuo ligon. So ang Ginoo ni provide og karniro ug mao gihalad sa Dios. So testingan, usahay sa tong kinabuhi, testingan ta. Kung nituo ka sa Dios, moagi kag makakalisod, moagi ka og malisod kay nga pamaagi sa imong kinabuhi nga usahay makaingon ta Ginoo, naa ba jud ka? Nga mo surrender na ka. Di ka sa atong kinabuhi karon sa imong kaugalingon. Ang ngano man ni Lord nga ako man. Ngano man nga ako pagid Lord nga naningkamot mo ako sa akong kinabuhi. Pero igsoon, ikaw gisulayan na testingan sa Ginoo. Ug human ni ana ingon nga testing, ingon diri sa pulong sa Ginoo nga ingon sa verse 12, bulahan ang tawo nga mubarog taliwala sa pagsulay kaysa pagdaog niya niini makadawat siya og kinabuhi. So after nga nahuman ni Abraham nga pagsulay, yang test na declared siya nga friend sa Ginoo. Nga hantod nagmadaugon gyud siya. And then unsa man kanang pagtintal? Ang pagtintal usa ka
direksyon nga dautan. You remember nga sa dihang si Adan nga gibuhat sa Dios didto sa Garden of Eden, ang serpente nga ang napurma og sawa nga yawa, gitintal niya si Adan ug si Iba nga makakaon sa prutas nga gidili sa Dios. Nga niingon sa tanas nga kaon mo ani Adan, kaon mo din ni Iba, kay sa diha mo kaon mo ani makaangkon mo kaalam sama sa Dios. Nya nakita pud ni Iba nga kadtong prutas nga giingon sa yawa gisulsol niya ang lami nga kaonon, nakita niya siya mga mata. So natintal siya, nikaon siya ug gihatad niya kay Adan ug silang duha nakasala sa Dios ug mao na nga nisugod ang gahom sa sala. So mao kana nga ang pagtintal dunay direksyon nga dautan. Kay ingon pa diri kung basahon nato padayon ang verse sa verse 13. Sa verse 13, kung ang usa ka tawo tintalon, dili siya angay nga moingon na kinitintasyon gikan sa Dios. Kay ang mga pagtintal dili gayud na nagikan sa Dios. Kabalo ba ta nga ang tentasyon nindot? Wapa ikaw nga o ako lalaki. Matintal ga ako sa babae nga ang nawong nagkabungi-bungi nya bulingon kayo o kuana, matintal ka ako. Pero kung makita na ako sinaw kay paa, ingon ana, hamis kay nawong o kahagwapa, gamito na sa yawa para i-broken, i-destroy ko, nga matintal ko. Nga makasala ko sa akong asawa. Makasala ko sa Diyos. Kaya yung na ang tentasyon. So, unsa pa tentasyon? Kwarta. Kita nimo usa ka lamita o usa ka bandol nga milyon nga kwarta o dollar. Makita o sige, kung dawato nimo ni nga kwarta, yung naani, baligyan nimo ni nga drugs, ibaligyan nimo ni madato juga, makakutsi ka, gwapo kayo sa kanan, tagaan ni mo kwarta, yung ginikanan, yung pamilya, ukaha, mapakapalit ka. So, tentasyon, lami sa imong mata, lami sa tong kaugalingon, apan luyo ni ana, nagpaluyo dahil sa tanas, nga maguba ang atong ginabuhi. So, tentasyon, garbo, nga, gusto nga, kuhan kay kang, ikaw, ako na gud ni, ang maayo, ikaw, di ka maayo. So, sometimes, ang garbo nagahatag og kanang kagubaan sa tong ginabuhi sa gihapon as tentasyon. Sa high power kanang naang gahom nga mahimo kang leader o kaha gusto jud ikaw nga moangkon nga mo control sa mga tawo nga ana nga maangkon nimo ang power o gahom nga ako na guni, ako mo'y leader, ako presidente, ako mo'y pastor, ako mo'y pari, ako mo'y bispo, ako mo'y labaw, ako mo'y manager kinahanglan nga mosunod kamo kanako. So, naa ang power. Tentasyon ka na para nga mabungkag kita. Kay ang tentasyon, dili gikan sa Diyos. Kundili, gikan ka na sa yawa. Kadumdum ta nga si Ginoong Hesukristo, gitintal sa yawa, gidala siya didto sa bungtod sa kamingawan o sa wilderness partintalon, paambakon, yung yawa, ihatag ko katanan nga naa dinhi sa kalibutan, basta musimba, muluhod lang kakanako. Kaya nga naman, ang yawa mangitag pamaagi para nga maguba ang atong kinabuhi, ang atong pagtuo. Pero sa kaulahian, kita radi ay mao'y mapildi. So mga igsuon ko, mga minahal kong nakadungog, nakakita nini, nga kining mga tentasyon, mga tentasyon gikan kana sa yawa, ingon pa diri kining tentasyon dili gikan sa Dios, kay ang Dios dili man motintal sa tawo sa pagbuhat og dautan. Kanang mga dautan nga mga tinguha, dautan nga mga motives, dapat makita nimo kana nga dili kana gikan sa Dios, nga dili kana gikan sa Ginoo. Basta ang direksyon niya ana dautan kana dili kana gikan sa Dios. Kaya nga pa diri kay ang Diyos dili man motintal sa pagbuhat ug dautan ug dili usab siya motintal kang bisan kinsa. Never gyud nga tintalon ka sa Diyos. Nga inung ka sa Diyos nga dalon ka sa dautan. Ang Ginoo mutis ka nato. Mo pagsulay, mo exam ka nato. Mo tan-aw kung kita ba ligon sa atong pagtuo. Mo to nahitabo ni Abraham. Pero kan tentasyon lahi gyud. Kaya ang tentasyon, direction ka na sa pagkasala o pagkadautan. So, dapat ma-define, makita nato ka na. Iyon pa sa verse 14, apan moabot ang tentasyon kung ang tawo hayluon o madala sa yan dautang mga tinguha. No? So, ang tentasyon magsugod na kung doon na kay dautang motibo, dautang na tinguha. Unya ang iyan dautang tinguha, muanak
ug sala ug kini sala sa pagkahamko nini moabot na sa kamatayon. Kita mo na nga maabot na gani ang tentasyon, muguba na kana sa tuang kinabuhi. Din sa ubos pod nga verse nga atong gibasa, ingon pa sa verse 16, minahal kong mga igsuon, ayaw kamo palimbong. So di kita pauwat. Kay ang tanang maayong hingpit nga gasa, maayo, hinundumiha, maayo nga hingpit, gikan sa langit. Sabot, gikan sa Dios. Gikan kini sa Dios nga mo'y nagbuhat sa kahayag nga gikan sa langit. Nga tanan nga maayo og purpose, maayo nga tinguha, kay kung makita nimo nga tentasyon nga daotan gani outcome, ningon nga sige, ibaligya ni nga drugs kay makaangkon og maayo yung pamilya. Pero makita nimo nga gukdon ka sa pulis, dakpon ka, but pasabot ang outcome ana daotan nga maguba ang imong kinabuhi, mabuang ka, makapatay na ka, sumiyana, mabroken na ang imong family. It means dili maayo gikan sa sayawa, dili sa tinuon. So mao na nga ato ang nakita nga dili gayod siya magpausab o magpakita glandong sa pagkausab ang Dios. Sa iyang pagbuot gihimo kita niyang mga anak pinaagi sa pulong sa Dios. Yan. Sa kamatuoran aron kitang tanan nga iyang gibuhat, mahisama kita sa unang mga bunga. Sinunduman nato nga kita gitagaan o tagaag higayon sa Ginoo nga mabago. Kung unsa man ang imong sala, natintal man ka. O kaha sa imong pagtuo, pag-alagad sa Ginoo, niagi man ka sa kalisod o pagsubok o pagsulay sa imong pagtuo, pagligon kay dunay reward na. O pero kung ikaw gitintal na mata, pagbasol sa imong mga sala, o magbasol kita sa mga sala, ug muhawid kita sa pulong sa Ginoo. Kay ang saad sa Ginoo ngayang giingon diri sa atong basahon sa Korinto sa ingon pa diri sa Bible nga giingon sa pulong sa Ginoo nga atong pamalandungan nga yang gi-remind sa matag usa kanato sa 1 Corinthians chapter 15 verse 3 to this verse 4. I pass on to you what I received, which is the greatest importance. Ipadiri ha, that Christ died for our sins. Wow. And as written in the Bible in the scriptures, that He was buried and was raised in life in 3 days later, as it is written in the scripture. Tayo mo na, sa Bisaya, mo kini ang akong gitudlo og nadawat nga mahinungdanon kaayo, nga kini mao si Kristo, namatay alang sa atong mga sala, sumala sa nahisulat sa Biblia. Gilubong siya og sa ikatulo ka adlaw, gibanhaw, sumala sa nahisulat sa Biblia. So ang atong Ginoong Hesukristo namatay, gilubong og nabanhaw alang sa itong mga sala. Nga katong mga tentasyon nga nakasala kita, gipakamatyan sa itong Ginoong Hesus para makaangkon kita kabaguhan. So matag usa ka nato, gipakamatyan sa itong Ginoong Hesus para ikaw ug ako makaangkon og kabaguhan sa kinabuhi. Ikaw sa imong kinabuhi karon, asa man ka? Kung naa man ka ulipon sa sala, sa paggubog-ubog, pag-inom, pagpangabit, pangawat, basuli ang imong sala. Ayaw padalas tentasyon. O kung ikaw sa imong pagtuo, nagalagad ka sa Ginoo, nilisod man imong nagian, niagi makamurag karayom o kaha sa dagom sa imong pagsulay, hinumdumi nga mahal ka sa Dios. Kay walay tentasyon, walay pagsulay nga dili nato malagpasan kung dili man nato kana madaog apan madaog kana kay naa si Kristo sa imong kinabuhi. So nahinaot ako nga ikaw malig-on sa imong kinabuhi. Hinumdumi ang pulong sa Ginoo nga gaduol kaniya. Magaampo kita. Sundi ako sa pagampo. Ginoong Dios, ito ako, Ginoong Hesus, nga ikaw namatay sa krus. Sa ilua ako sa akong mga sala, gibasulan ko akong kalapasan. Idawat ko ikaw nga akong Diyos ug manluluwas sa akong kinabuhi ug ikaw na ang akong Ginoo sa akong kaugalingon. Salamat Ginoong Hesus nga malagpasan ko ang mga pagsulay aron maangkon ako ang ganti. Ug sa dihan tintalon ako Ginoong Hesus, hinduman ako ang mga pulong kay ikaw man ang namatay sa cross
nagluwas ka nako. Salamat Ginoong Hesus sa kaluwasan. Amen. Kung ikaw iampo ni ana nagatuo ko nga ikaw gibago sa Dios o padayon pagbasa sa pulong sa Ginoo o makita nimo ang kaayo diha sa Ginoo. Kung duna kay mga pangutana, i-comment lang diri sa ako ang YouTube channel o maampo ta ka o kini si Rodrigo, si Rod na gaingon nga mahal ka sa Dios, higugma ka sa Dios ug ang tanan makaya nimo. Kung duna may tentasyon, mapildi na nimo. Kung agi makapagsulay, makaya nimo na kay kana dunay reward nga iandam sa Ginoo kanimo. Bye og salamat kay sa imong pagtanaw sa ato ang YouTube channel. Kanunay lang subscribe ug ang Ginoo magapanalangin kanimo. Bye.